Our next presenter will be from the Church and CEO, Brother Yuliber Maputo. Gusto na ko remind ng tanan, labi na sa ito mga presenter, pag-start nila o imo, start na pala ang tagpan. Good. Lagi lang ginawa mga Exxon. Basta mo ka na mga Exxon. Una sa kanan, palayan ako. Pagkat si Brother Heber, ikan sa probinsya sa Misamis Oriental. O ngayon lang ko dito sa religion. Araw may iwali sa inyo ang maayong balita. Kaya sumala sa Biblia, ang Diyos na nagbuhat sa kalibutan, kung ang anak sa Diyos, ipadala dito sa kalibutan. Namatay, lubog, o sa tulungan lang, ibanaw sa Diyos. Araw lang mawali, araw lang mahatag ang kaluwasan ng kinahanglan sa tanan. Kaya ganong ibuhat kung kini sa Diyos mga Exxon. Isumala diya sa unang Timotheo, Kapitulo 2, Versikulo 4, sa una to, nga nagatinguha ang tanang mga tao, mga luwas unta, o mga nagpagkakapot sa kay talos sa mga maturan. So tungod kay, itinguha kung kini sa Diyos mga Exxon, ang tanang tao, maluwas, o magkakapot sa kay talos sa mga maturan, ngunit ang rason mga Exxon nga ng maayong balita, iwalay sa tikong kalibutan, o pinabot din sa tabong mga Exxon. Kung kakikigugang mga Exxon, ang buwan Kapitulo 1, Versikulo 8, nagsulti, apan kamo, kagadawa tinuon o gahom, sa diya ang nakapunsara na kamo sa Espiritu Santo, o kamo mauunya ang among mga saksi sa Jerusalem, o sa Tibok, Korea, o sa Maria, o hangtod sa pinatungyan sa Yuta. So karon mga Exxon, siguro nasa inyo ang karon na natunaw na nga sukat-sukat, wala mong ko nakasala. Kung kayo nakasala pa ko, dapat nga nakakaroon tanan sa bilangguan. So mga Exxon, sumalan sa Roma, Kapitulo 3, Versikulo 23, nagsulti, sanglit nakasala man ang tanan o nagkaksan sa imahe sa Diyos. So sa isulti sa Biblia mga Exxon, ang tanan nakasala o nagkaksan sa imahe sa Diyos mga Exxon. Ngunang ako, ikaw, ang tanan mga Exxon, puros mga makasasala mga Exxon. Kaya kung atong balikan sa unang mga panahon sa diya mga walang pahisalak na isulog din sa kalibutan mga Exxon. Kaya sa Genesis Kapitulo 1, Versikulo 1, isulti ang puno sa sinugdan, ibuhat sa Diyos ang mga langit o ang yuta. Then sa lahat ng versikulo sa diya na ang kalibutan na ito, awa ang balay sulod, dahil ibuhatan sa Diyos o kahayag, adlaw, bulan, bituon, ipatungan sa Diyos ang yuta, ang langit, tapos ibuhatan sa Diyos o mga tanong, tayo yung mga mananap na nagkamang, naglupad o naglawin mga Exxon. So kanta ng mga Exxon, ibuhat sa Diyos para lang masundan ang kalibutan ng iyong awaw at balay sulod mga Exxon. Pero kada nga pagbuhat mga Exxon is na ay kulang yato mga Exxon. Mga patapos sila sa versikulo 26 mga Exxon, kayo sa 27, sulti nila, o miingon ang Diyos. Buhaton nato ang tao sumalat sa atong kagway. Ingon sa kasama nato. O magabuot sila sa mga isda sa dagat, o sa mga langgam sa kalangitan, o sa mga kahayupan, o sa tibuok na yuta, o sa tanan na nagkakabang sa ibabaw sa yuta. O ibuhat sa Diyos ang tao sa iyang kauling sa kagway sa Diyos, ibuhat niya sila. Lalaki o babae, iyan ibuhat sila mga Exxon. Sumuli ang panawag na ang tao, wala pa makasala mga Exxon. Ibuhat sa Diyos ang tao, kaya ay purpose yan kinabuhi mga Exxon. Kung ganyan purpose mga Exxon, maghihatag niya sa tao mga sumo nga, mualagan siya kung saan buhat sa Diyos mga Exxon. Anong nakimanon, ang tanan ng buhat sa Diyos din sa kalibutan mga Exxon. O ang pinaka-importante na bakit mga Exxon, ang tao na ay maya sa Diyos tungkol kay buhat siya, sumala siya ang tabuhay mga Exxon. Sumuni ang panahon na walang pa nakasala ang tao mga Exxon. Ipanananginan sa Diyos ang yuta o ang tao mga Exxon. Apan sa diya na ang tao nahulog sa pagpakasala mga Exxon. Muna din na ko din na ang yuta o ang tao is nakinulo ng mga Exxon kung sa sala mga Exxon. Kahit nga itong katawa mga Exxon, ang Genesis Kapitulo 3, Versikulo 17 mga Exxon, isulti ang ulo sa Ginoo. Kung mingon siya kanadag, tungod kay patangpugan mo ang tingog sa iyong asawa, o nagkaon ka sa kahoy ng isugo o kanimo sa patingol, dili ka magkaon niya, tinumlo ang yuta tungod kanimo.
pinaagi sa kahabog, magkataon ka, giganili sa tanang mga adlaw sa kinabuhi. Kini magpatulog usab kanimo ug mga sampinit ug mga kadyapa, ug magkataon ka sa mga ilamon sa katagan, singot sa Ginoo, magkataon ka sa tinapay, hangtod nga upahuli ka sa iyong platong kay di ka ni ibuhay ka, kiabog ka, ug sa abog ikaw mapahuli. So ang yuta mga igsoon is patinunglo mga igsoon. Kaya ito na sinasabihan karon, naay magutong, naay pumatay, naay pira, nasod bakto sa nasod mga igsoon. Pero ang Diyos mga igsoon, wala nang tuwag niya ng mga igsoon. Muna pag-abot sila sa 1, kapitulo 3, versikulo 16, sulti, ang tulog. Kaya ibig ka gayon sa Diyos ang kalibutan. Katulog niya na, kaya niya, niya buktong anak, aron ka na, musali ka niya, diri malaglag, kung diri na ginabuhin kayo mga igsoon. Ay makakutan ng mga igsoon. Sumala sa Biblia mga igsoon diya sa Buwan kapitulo 2 versikulo 35. Sa diya na ang mga tao na nila magpintro sa kita silang kasing-kasing. Natapanan sila magpintro kung sa angayan nila kaguhaton. Dahil ang igsoon niya magpintro mga igsoon diya sa Pagkiluso. Pagkiluso ka mo o pagpapapismo sa ngalan sa Pagkiluso Kristo at magawag ninyo ang gasta sa Espiritu Santo. So ang ikon ng igsoon pagkitulsol, ang pagkitulsol ng igsoon, kundi ang pagbiya sa tandaan na dapat katao mga igsoon. So balik ko lang mga igsoon, kanilang sa Diyos, ng mga Jesus Cristo, dihatag sa Diyos mga igsoon, sa usa na pagi mga igsoon, ang nakita na mga pagkasasala sa iyong matarang mga igsoon. Ang igsoon kaya sa Roma, kapitulo 5, versikulo 19, kaya mayingon ang pinaagi sa pagkamasumilo sa usa ka tawo dagan ang iyong mga kasasala o manusap na pinaagi sa pagkamasumilo sa usa ka tawo dagan ang iyong matalo. O dugang pa niya ng mga igsoon diya sa Marcos 16:16 ako ng buhaton kinahanglan ka ang totoo o magpabautismo kay ang bulong nagsulti nga ang totoo o magpabautismo maluwas ang dili mo to pagkawat magkasilod. So kung dili ka mo to mga igsoon kung dili ka magpabautismo sa nang sige mo sa Kristo is magpunta sa silod mga igsoon. Dalaga ng ilong mga igsoon, o dero o tutok kami maganda.